Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Kayang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga molakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan, sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi, ug ang usa pagayod 1 ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi. Milakaw dayon, gipatigayon niya kini ug nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi, milakaw ug nagkalot sa yuta ug gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, miadto kaniya. Miingon siya, "Sir, gihatagan mo ako og 5 ka puntil nga salapi, ug nini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi." Niyara ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buotan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa dyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntil nga salapi, ug nini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi." Aniya ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buotan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa dyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom o naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, aniya ang imong salapi." Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako og wala ko itanom o naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na." Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, "Kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10 ka puntil nga salapi. Kaya nga naay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang dyutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. O Ginoong Hesukristo, hatagi ako sa espiritu sa kaalam, aron ako masalikway ang mga butang nga lumalabay. Ang espiritu sa pagsabot, aron mahayagan ang akong nauna sa imong langitnong kamatuoran. Ang espiritu sa pagtambag, aron ako masubay ang maayong dalan nga makapahimuot kanimo. Ang espiritu sa kalig-on, aron mapas-an nako ang akong krus nga magbabag sa akong kaluwasan. Pun-a ako sa imong pagpanalipod ug gugma. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.